mga bay, mayong gabi na jud kay ngit-ngit na sa amuang palibot diri ta dapit sa suga no, magpalaban tag suga para mayag-hayag. Tapos gamay. Oh. Dayon, sige hulat lang nami karon sa Rojas Market. Okay, mga umidaghan kay kan-anan. Saran. Oh, tara sige. Tuyok na to dito. Dito gyud. Para dilipit. Umot kay mga aso mga bay. Tunga thank you. Tunga. Oh, dari dito tunga kailang. Just po dai. Okay, daghan kay kan-anan diri mga bays. Mga bays. So, dara ilang makan-anan diri. Oh my god. Sige, huwag sa. Magkaon sa talang ay mag-juice. Na sila yung mga chuchi-chuchi. Okay, nagbalik na to, inig magkaon. So, dara makan-anan mo. Pili lang mo. Oh, napoy mga fishball, mga quick mga kuan, everything. Oh. Sige, dara. Ma-dynamite ko no. Ulat sa ba? Sige, alright. Diri, magtutuyok yung mga bahay sa Rojas Market. Okay, mangaon ta ninyo. Aha. Sige. Hello. Okay, tuyokon sa namo ang Rojas Boulevard no. Daghan kay kan-anan. Ay, taas ini, tama dito. Asa man tanapit. Daghan kay kan-anan mga bay no. So napay mga balot. Pinoy. Oo, day mga buko, mga honey lemon, and everything. Mga inumon. Singan ani. So dera mga kuang pag-uhaw mo ni Atis Daplin. Aha, napay mamangka. Sana siya? Aha. Dayon, usa may bambutos. Buto, malanghoy. Sige. Usa may bambutos kanon. Ano man nga kanon na nasa dahon. Nay kanon mga bay. Nasa dahon ibutos sa katakos. Oh, sige. Ngita na asa ta dapit aga na taon ko. Takaagi. Hello. Nya ang Rayna sa Kabalasan nagsamsamok diri sa Rojas Market. Aman ta? Ay, hello. Hello, sige picture sa picture. Diri ta daplin kay. Kami na samong-samong diri sige na pay magpa-picture. Hello, salamat kay. Ha? Sige mo unya na. Balik tala sa guna. Para di mo sinamo. Kanang gulam. Palingot ta ba igana please. Kas lang dagat. Hey, gayan dito ka. Hey, picture bro. Ano naman to? Thank you. Sige, picture. Asa na lang dito go. Kani mo kaon sa ni mo kaon ko. Ready 1 2 3 smile. Pa. Ready 1 2 3 smile. Okay, sa mo po ni capture. Please go capture. Please go capture. Sige, go. Anan dai dila imo man isa. Ngaon na mo. Ay, abi no pa paliprint ako ha. Salamat. Unya ra nakauna bi pili. Ngaon sa Taganon. Ay, be. Guwapa ba oy? Buya-buya. Ay, palami. You're welcome. Sap, Asan ta? Ayun, asan ta dapat kapatid? Ari sa amin dito sa miya, salamat kayo. Sige. Tanawa lang ni kay na-apil mo. Gusto raw. Oh, salamat kayo. Dili sige, huot ta dili. Igurada. Asa man ta dapat? Angel. Di ba magkasiriwa na kami? Hello. Sweets po nila balik niya. Kalami. Balita dili niya. Malto karon balitaan na mga sweets. Ha? Ito nga lang puti. Dito sa sako. Unya ra butsi. Mga tag luto. Butsi, sudan ako.
ko ba? Ah, okay. Butsi na yan. Ah, man dapit. Sige, mangita tag na eh. Murag. Saan ko pata ato sa Uchi? Uchi, dari kay hawiran ta ka? Yari kay wawala. Wala kay ulit ka Uchi dito. Older brother. Puro na nang mo ba, ikaw ka bruto. Old man. Ikaw na katawban. Dari na space oh. La, kanak manood. Sige, mulai Uchi malapit ang Uchi. Ala, naya buday. Day, naya buday. Wala ra day. Sige, diretso lang, mahigala. Sige, diretso. Pili lang. Duterte na nagkuanan niya kasi Sige. Kani street siya. Asa na pit? Pinas kag business mo. Masig maabot ang sa tuboy, di na taga pangumbiraan ni. Ay, tawa. Wala po yan. Ito di kuranan sila. Ito sa kwan. Wala Gucci. Puro man ang tao. Wala. Nay, malingkuran. Nakod. Asa man to di malingkod? Pagkuwatan mo man sila. Sige, mangita pa na, masinapan. Awan, malingkuranan, Glenn. Lingkuran yun, Glenn. Sige pa rin ma! Lingkuri na yun, Glenn. Lingkuri ko. Wala. Sige, brada. Glenn, nakita ng puto sa imong unog, Glenn. Sabihin na lang. Wala dyan, malingkuran mga guys. Goodness. Nagkataon na ni Ron. Ay, sa ano? Taas, pag-in, taas. Okay. Kami ta malingkod. Huwag nang na mo man daw. Sige. Wala, pakutaan na, pila na. Ay, natuluan na kag-sauce. Ano, diya po ka. Lagi. Pila. Pila mo sa babaso. Kaya ko na ha. Ay, natuso. Pila rin mo natuso. Iko? Ay, let's just try na lang this one. Fry. Tulo ka po, kaya ko na. This one, fry. Sa may susunod sa Mahulog. May talingkuran? Pila ni siya, gwapo. Pila ka to? 140? Sige, din lang sa singkuhon. Eh, agdag mo. Sorry mo. Tignan mo. Tignan. Pila ka imo, Glenn? Pila ka mahulog ni mo, Glenn? Murot mo 15 ka mo. Dito lang ba? Bawa ng isa. Lima Ha? na. 5? 5 ka buok? Sa gulit itong kinain. Sabi, tinae. Tulo kayo nga niya, sa tinae. Sige, bilang sa. Tarong ba? Sige. Amay, sudan na ni mo dong, tagay mi dong. Okay sama na. Panito na ya. Dahil ang naman, may dagan man ni. Dili mi ka uban. Dili mi ka uban. Balas na mo dong. Nasa libang gusto yun. Unlis. May bulis yung bangos. Kasi bulay ka kalat si Manila.
Daw nakalisod naka. Hindi mo hatag. Dong, nagtao lagi pa nga daw. Manlutuan na eh. Ini aku badan ni. Dan asal ka sa may ilang buto, may naluto. Oh, dua-dua man yung laki. Dong, dua ka luto mo ha. Dua-dua man yung sa laki. Kabalo ko, dua-dua. Sakto na ito ni Mugli. Tulong sa kaisaw. Tulong sa kaisaw. Ayun, ako. Hindi ko ito. Ilaw sa buwan ni. Ilaw siguro buwan ni. Ay. Sa imo, Glenn. Tanaw sa kamera. Pusgag yun! Diri ito mang. Inuod? Mamugos suka, bisag ayaw ko na. Dahil naman, mga bay, nakuyawan ko na inang haranas kung iyo. Oh. Bakit ba kailangan bang Pila may sildo na ko, kaya nipapak mo ko. Pusgag yun. Daghan mo lang tayo mo to. Pusgag yun. Daghan mo ng viewers. Ayaw ko na talaga. pero pinag-isipan mo ba? Bisan di, bisan. Ayaw kong pasko dong, patawad dong. Ah, sige, tayo. Huwag ka nabot, tay. Sige, manak ka. Mandoy. Okay, happy. May Pasko? May kong Pasko. Sige. Asa mga nagulo? Bolton Bridge. Sa? Wala ka dumdum. Lutaan na daw, wala ka dumdum. Ano yung mga magpapa? Balay. Balay na din, may balay sa bridge. Mo ba? Ngayon, mura na yung panginabuhi. Oh. Niya kayo. Bato, mamukort na ikaw ng pangkaon. Ay, kaudong, ay, gudong. Basig mga tapo niyo, manawag ka sa barangay. Ha? Nalagi sa mulo yun, nakakasipat. Ha? Nagwapo na mo, mag-ikumpo nga narang sa bridge. Basig sa kuhan, bridge homes. Magdan Bridge, managot. Mactan Bridge. Sigo. Sa Cebu, abot mo sa Abot sila sa Davao. Sa Davao, diyan. Saan nun natin, ha? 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 Nadimulis. Nadimulis mo? Kami po, lasad ni Balay. Paringas na apir. Lasad ni Balay. Ikaw, sige rami ka pala ko po. Ayaw panawag ha. Ay, boga. Pero, hindi ko ng bugan mo dyan. Ang taon ako, nara ba ka oh? Basin na pa yung motor balik ha? Oh, tama ka. Okay. Wala ko ba? Paya! Pipayan niya. Ang prinsesa nakauna siya una. O butsi ang iyahang sudan. Okay?
Na mga unta, mga dapod. Na mga unta. Nge. Na hello mga unta. Nabutsi akong sudan. Ang sipon, mapilkaon. Alam lang ito. Hello, mga unta ninyo, butsi akong sudan. Rice pa, madam? Ha? Rice pa or kana na lang, madam? Rice? Asa naman itong take-serve nila kanon? Ano sila take-serve sila kanon? Pangay dong, asa pa dong? Usa pa ka kanon dong? Usa pa ka kanon sa bata? Baliduhan na. Dini mong kuhan. Dana rana. Dina ka magpagsudan. Mga unta ninyo mga bay siya mong ipauna no para mahuman siya. Wat pamamiling kuranan. Maong lindog niya. So naiduha sa mong kilit. Mahuman ni sila. Kami na po'y muli hikot. Ha? Maasay ko niya. Tuyo, tuan nilang angkol. Alam? Ay, angkol tita. Diba? Charot-charot kayo ka. Alam? Umbot lang, bungutan ang tuyo. Kana, tilawi, kung halang ba? Halang? Dili. Sige. Paon. Paon, Juan. Pangagda po taon. Ay, daha po taon ko. Na, hello mga bay, mga unta. Butsi ang sudan. Tag-5 lang ang tuhog. More tuyo pa ako na madam be. Kaya ni mo madam? Aguwad lang diri sa daplin. Dayon, sausaw lang ka. Okay na siya. Agoy, gano'halo pag ini.